Gipri, Gipri. Ready na ka? Ready na. Ay. Piyong ang mata. Piyong na. Ani ana? Binlik. Ay, birthday kita ron ako. Tuol ba? Hey, oy, una gud ka. Oy, birthday ba ron ako? Ano kang limot ta sa akong birthday? Ah, sorry. Kana, pig mo si wish mo sa yung birthday. Wish na ko. Wish na ko sa akong birthday nga kanang good health, maayong lawas, malipayot, unya. Kakita ko og lalaki nga makapalipay nako. Ikaw, diba? Say good health eh. Nangandoy ka good health. Ya, pati ni mong laklak og red horse. Ya, so yung pajug aso, good health. Sabi, good health. Oo, sad mo. Nasa ihatag ni lalaki. Aw ka na noon. Nga makalipay ni mo. Kaya gusto mo nga malipay. Nga lalaki nga muhatag ni mo kalipay. Di ba? Ah, malipay ko ana. O malipay ka syempre. Gwapo ya. Ang kaninda to jud duha sila ka buok. Duha? Yan makatilaw na siguro ang langit. Mga gwapo kay Tanya. Klaro kay Dax. Dax? Oh no! Kalipay mo kay mong gusto ka? Oh. Oh, sige. Ako'y bahala. Ako'y bahala. Ato, pare adri. Doon ako sila. Ah, sige. Uy. Sam taon tani nagsigin taw. Lagyo kita pananaw pre. Samtay kumusta man atong lablap ani? Naliguang naman lang tani mo ta magaminyo ani. Kaya na pre murag. Ang inungdan guro ani pre no, sige tagkuyog ba. Basi nagtuos lang ng dunay bayot na to ani ba? Mao na maikog lang pong mobile ba. Eh ang main reason ko na pre nakabantay guro sa kanang bagong generation kaya ba panahon karon ba? Oo. Ang mababae karon pre nga di naman base sa naong guro kita o kagwapo na to pre gaba wa mo yuta maminyo. Ang style ko karon sa mababae bahalag bati kag naong basta duna lang kay motor. Sungton. Mao bitaw na nabantayan ako pre no. Oh. Matay dili man nila basihan ang itsura pre. Dili ay Ang motor ilang tan-aon. Oh, duna kay motor ya bati kay kag naong. Ah, sungton ka. Ay gapo din. Kita ka na ilang palalat pre no. Parking lalat guro na. Parking lot. Parking lot siguro na ilahang palalat siguro. Napilaban. Ang motor ka. Di sa ganahan. Ang ilang tan-aon sad. Kananindot kita butso kanang bura-bura. Oo, mao gitaw. Asa kang gugmana nasa butso na eh. Asa naman ka? Brad! Uy, Brad. Nako'y hangyo ni Brad pa. Akong ate lagi nag-uul kay pating guula. Ano ba? Kay mo lagi niyang gusto lagi. Ang wish niya sa birthday niya kanang gusto niya nga nailaki nga mo palipay niya, muhatag kalipay ba? Ah, kaliper na eh. Willing kaming duha eh. Oo. Joker ba amin sa una pa. Kita na ni. Tao na joker men ning resign na may pagka joker kay nagturya na mo katawan na may tao. Ah, ito na kay kaliper eh. Oh, Tapos kaliper. hungot doon sa una. Oo. Sige Brad, ha. Ay mga ate ron. Na dito. Kamu bahala to. Lingaon to namo. Oh, sige. Asa mo dapit sa Ate. Na dira. Okay. Kanang kamo ni bahala, palipayan na ninyo ha. Kana naghinuktok sa kahoy. Kamo ni bahala. Ah, oy, liper na eh. Kaon kami mo liper na, Brad. Live is to us. Ah. Sige, go ha kayo mo. Go. Kami na bahala na yung mati. Sige, bye-bye. Bye, Brad. Oh, kami na bahala to, Brad, ha? Oo, sige ba. Okay, bye-bye. Sama, bye. Sam day. Alam na. Kalipay Kalipay mo na. Oh, no! Paksit. Asan sila? Miss. Ay. Hi, Miss. Okay, magawang ni Jisa? Oh, ako. Ah, kami Wala de. ka mo dito. Kami de yang gikuan yang laki nga para mulipay. Arangan ka nang gusto mo ka malipay ka. Ang ganahan. Dugay na ako nag-asam-asam ay. Ah, sa to, pwede ka katilaw o kalipay. Wala pa yun. Pre. Unya karon kaya duham ni unsa may plano nimo kanang schedule lamin nimo or tabangan lang kana mo. Ay, ganahan ko si kunsa. Pilihan ka na mo, okay ra. Okay na kayo. Kalipay man kay imong gusto. Kalipay akong gusto gani. Sukan masuk ayo pwede ka katilaw kalipay. Wala pa jud ko katilaw ana ay murag Parihap. ay makatilaw na gid ko ani ka. Parihap kita tanan ni katilaw karon katilaw kita. Unsa man niya? Kisi una pre. Ako na. Ako na. Okay ra nimo ako na. Oh, okay kayo. Oh no. Ay, ako mga balhibo na naman. Kuptan. Gipri. Ready na ka? Ready na. Ay. Piyong ang mata. Piyong na. Ani ana? Binlik. Ikaw na sa pre.
Te, yan nalipay na ka, te. Ha? Nalipay na ka? Oh, batang ibaya. Ano naman, te? Mag-ilis kong pantay. Ano yung meron ka mga tawana? Ano magilis mga panty? Nagaihi lagi ka.